Unsa man ang atong mga priority sa kinabuhi mga igsoon, asa ta karon naka-connect? Unsa ang atong mga gifokusan karon? Natural lang kung unsa ang atong gi-priority, mao po na atong fokusan. Now, kung ikaw usa ka estudyante karon, kung priority nimo ang imong pagtuon, imong pag-eskwela, dito ka naka-focus. Ug sa imong pag-focus, aduna gyud mo resulta gyud na siyang maayo. Makalampos ka gyud sa imong pagtuon. Hayag ang imong kaugmaon. Kay imo man gifokusan mao man to imong priority. Kung ikaw pod karon usa ka amahan, kung naka-focus ka sa imong pamilya, sa imong panginabuhian, natural lang nga molambo gyud ka kay mao may imong gifokusan, kay mao may imong priority. Good provider kaayo ka sa imong pamilya. Ma-providean gyud nimo ang tanan gikinahanglan sa imong pamilya tungod kay naka-priority man na sa imong kasing-kasing ug naka-focus ka diha. So adunay kalambuan sa inyong pamilya. Ug karon ikaw nga nangalagad sa Ginoo, asa ang atong priority? Kung ikaw nangalagad sa Ginoo nga atong priority ang kalibutan, ang imong gugmang naa sa kalibutan, natural lang gyud mga igsoon nga dili gyud ka mulambo sa imong spiritual life, sa imong pagpangalagad kay imong gifokusan ang imong priority man ang kalibutan, ang imong gugma naman sa kalibutan. So mulambo ka diha sa tawhanon nimo nga bahin, pero kulilat ka sa spiritual na bahin. Ang Dios nag-ingon, unahon nato pagpangita iyang harian. Pwede mo lambo ka sa tawhanon o sa material na bahin apan kumusta imong spiritual life. Nagkalayo ang atong kasing-kasing diha sa Ginoo. Nagkalayo ang atong pagbati ug kita nagkalayo diha sa gingharian sa Ginoo. Diha na ang delikado mga igsoon. Kay ang pulong sa Ginoo nagingon, unahon pagpangita ang iyang gingharian. No? Mas maayo mga igsoon nga unahon nato pagpangita ang gingharian sa Ginoo kay ang tanan natong mga pangandoy, tanan natong mga kaugmaon, unsa man ang atong mga gi-desire o mga panalangin o tanan mga needs nato sa panimalay o unsa man na nga mga needs nato, kompleto na ihatag sa Ginoo, i-provide na siya tanan sa Ginoo kay siya man ang tuburan ang tag-iya sa tanang panalangin nga gikinahanglan nato. Muna didto ta mo focus, didto ta ma-priority sa Dios nga mo'y tag-iya sa mga panalangin nga atong gikinahanglan. Muna nga mali kayo mga igsoon kung dito ta sa panalangin nag-focus, wala sa Dios. Dito ta sa tag-iya sa blessing, amoy naghimo sa blessing. Dili sa mga material nga gihimo sa Ginoo, sa naghimo dito ta padulong. Kay kana ang tanan mga igsoon, i-follow ra gyud na sa Ginoo, mo follow ra gyud na siya. Musunod na itugyan og ihatag ra gyud na sa Ginoo ang tanan natong gikinahanglan. Kay usa ka delikado nga butang kung dili na ta ka-focus sa atong pagpangalagad mga igsoon. Na diha ang kadelikado. Muna mga igsoon, unahon nato pagpangita ang gingharian sa Ginoo kay aron ang tanan idugang ra sa Ginoo ug ihatag ang tanan, i-provide sa Dios ang tanan natong gikinahanglan. Ug mulambo ta sa atong pag-alagad diha sa atong buhi na Dios. Mulambo ta ang atong relasyon sa Ginoo kay mao man ang atong gi-priority, ang gingharian sa Dios. God bless. Igsoon.